This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family. Dadunta ngadto sa Dios ang atong mga katuyuan, tagsa-tagsa nato ka mga katuyuan ug panginahanglan ug kisila nga mga tawo nga atong gipasaligan nga iampo ato sa hinumduman ang ilang mga panginahanglan. Ug padayon tang mga liupo sa Dios sa kalinaw in the midst of the situation dito sa Middle East. Ug kalinaw usab diha sa tagsa-tagsa nato kabanay. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala. Aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala
Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios, tinugdan sa tanang kaluoy ug kaayo, nagtudlo ikaw nga diha sa mga pagpuasa, pagampo ug pagbuhat sa kaluoy, anaa ang tambal sa mga sala. Dawata kining pag-angkon uban ang among kamapaubsanon, ug itugot nga kami nga nangaluya tungod sa pagkasayod sa among mga sala, matabangan unta kanunay tungod sa imong kaluoy. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Exodo. Apan giuhaw pag-ayo ang mga tao ug nagbagulbol sila kang Moises. Mingon sila, nganong gidala mo man kami gawa sa Ehipto? Aron ba kami ug ang among mga anak o ang among mga kahayupan mamatay sa kauhaw? Unya, nagampo si Moises sa Ginoo. Siya miingon, unsa may akong buhaton nini mga tawhana? Hapit na ako batuon nila. Ang Ginoo miingon kang Moises, dad-a ang pipila ka mga kadagkuan sa Israel ug pag-una kamo sa katawhan. Dad-a ang imong sungkod nga gibunal mo sa suba. Mubarug ako sa imong atubangan didto sa bato sa Sinai. Bunali ang bato ug mugula ang tubig nga mainom sa mga tao. Gibuhat kini ni Moises atubangan sa mga kadagkuan sa Israel. Kadtong dapita ginganlag pagsulay ug paglalis, kay nakiglalis man ang mga Israelita ug gisulayan nila ang Ginoo sa ilang pagpangutana. Nagauban ba kanato ang Ginoo o wala ba? Ang pulong sa Ginoo. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kumari kamo, awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Isangyaw tang bato sa atong kaluwasan. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon ug mga salmo.
patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, manghapa kita sa pagsimba. Mangluhod kita atubangan sa Ginoo, nga nagbuhat ka nato. Kay siya man ang atong Dios, ug kita ang katawhan nga iyang gidumala. Ang panon nga iyang gitultulan. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Hinauton ta nga karon mamati kamo sa iyang tingog. Ayaw tig-aha ang inyong mga kasing-kasing, sama didto sa Mereba. Sama sa adlaw ni Masa, didto sa kamingawan, din gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Ila kong gisuta, bisan nakakita sila sa akong mga buhat. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Mga igsuon, sanglit gihimo naman kitang matarong sa Dios, pinaagi sa pagtuo. May panagdait na kita ug ang Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi sa pagtuo gidala kita niya ngadto sa grasya sa Dios, diin nagkinabuhi kita karon ug nagmalipayon diha sa paglaom nga makaambit gayud kita sa himaya sa Dios. Kining paglaoma dili gayud mapakyas kay gibukbo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing. Pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Kay sa panahon nga wala pa kitay mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga daotan sa panahon nga gipili sa Dios. Malisod sa tao ang pagpakamatay alang sa usa ka taong matarong. Tingalig adunay magpakamatay alang sa usa ka maayong tao. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato. Kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Ang pulong sa Ginoo. Kaka
Maanaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Nahiabot siya sa usa ka lungsod sa Samaria nga ginganlag Sikar, nga dili layo sa yuta nga gihatag ni Jacob sa iyang anak nga si Jose. Atua didto ang atabay ni Jacob, ug milingkod si Jesus tupad sa atabay, sanglit gikapoy man siya sa panaw. Hapit nakadto maudto. Unya nahiabot ang usa ka babaeng Samarianhon aron pagkalos og tubig. Miingon si Jesus kaniya, "Paimnar ako." Niining tungura ang iyang mga tinun-an ngadto sa lungsod aron pagpalit og pagkaon. Ang babayi mitubag, "Hudiyo ka ug ako Samarianhon. Busa nganong nangayo ka man kanakog tubig nga mainom?" Ang mga Hudiyo gud ug ang mga Samarianhon wala may panagsandurutay. Si Jesus mitubag, "Kung nasayod ka paunta sa gasa sa Dios ug kinsa kining nangayo kanimog tubig, mangayo kagayod kaniya ug hatagan kaniyag tubig nga naghatag sa kinabuhi." "Sir," ang babae miingon, "wala kay timba ug lawom ang atabay. Asa ka man magkuha niya ng tubiga? Hinatag kining atabaya sa among katigulangan nga si Jacob, ug siya ug ang iyang mga anak, ingon man ang iyang mga kahayupan, miinom gikan niini. Labaw kabadi ay kang Jacob?" Si Jesus mitubag, "Ang muinom niining tubiga uhawon pag-usab, apan ang muinom sa tubig nga akong ihatag kaniya dili na gayud uhawon. Kay ang tubig nga ihatag ko kaniya mahimo diha kaniya nga usa ka tuburan nga mohatag og buhing tubig ug kinabuhing walay katapusan." Ang babae miingon, "Sir, hatagi ako niining tubiga aron dili na ako uhawon ug dili na usab ako muanhi sa pagkalos." Ug giingnan siya ni Jesus, "Lakaw, tawga ang imong bana ug balik nganhi." "Wala ako'y bana," miingon ang babae. Si Jesus mitubag, "Husto ang giingon mo nga wala kay bana. Kalima ka na minyo ug ang lalaki nga imong gikaipon karon dili tinuod mong bana, tinuod ang imong gitug-an kanako." Ang babae miingon, "Sir, nagtuo ko nga propeta ka." Ang among mga katigulangan nga Samarianhon nagsimba sa Dios dinhi nining bukira, apan kamong mga Hudiyo nag-ingon nga ang Jerusalem mao ang dapit diin magsimba kita sa Dios. Si Jesus miingon kaniya, "Babayi, tuuhi ako nga moabot ang panahon nga ang mga tao dili na magsimba sa Amahan dinhi nining bukira ni sa Jerusalem. Kamong mga Samarianhon wala gayud makaila sa inyong gisimba, apan kaming mga Hudiyo nakaila sa among gisimba, kay ang kaluwasan nagagikan man sa mga Hudiyo. Apan taliabot ang panahon ug karon ani ana nga ang matuod nga mga magsimba sa Amahan diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Kini sila mao ang magsisimba nga gusto sa Amahan nga mao'y magsimba kaniya. Ang Dios Espiritu, ug kadtong magsimba kaniya, kinahanglan magsimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran." Miingon ang babay kaniya, "Nasayod ako nga muanhi ang Mesiyas nga ginganlag Kristo. Inig-abot niya, iya kitang sultihan sa tanan." Si Jesus mitubag, "Ako mao siya nga nakigsulti kanimo." Niadtong higayuna nahibalik ang mga tinun-an ni Jesus ug natingala sila pag-ayo sa pagkakita nila nga nakigsulti siya sa usa ka babaye. Apan walay usa kanila nakapangutana sa babaye kung unsay iyang gusto, ni nangutana sila kang Jesus nganong nakigsulti siya sa babaye.
Unya, gibiyaan sa babay ang iyang banga ug mibalik siya sa lungsod ug giingnan niya ang mga tao. Ngari kamo ug tan-awa ninyo ang tao nga misulti kanako sa tanan nga akong nabuhat. Siya na ba kaha ang Mesiyas? Busa namiya sila sa lungsod ug nangadto kang Hesus. Niadtong higayuna ang mga tinun-an ni agda kang Hesus. Kauna magtutudlo. Apan siya mitubag, may pagkaon ako nga wala ninyo hisayri. Busa ang mga tinun-an nagpangutan-anay, may nagdala ba ka kaniyag pagkaon? Si Jesus miingon kanila, ang akong pagkaon mao ang pagtuman sa kabubuton sa nagpadala kanako ug sa pagtuman sa buluhaton nga iyang gipabuhat kanako. Dili ba nag-ingon man kamo, upat pa kabulan una moabot ang ting-ani? Sultihan ko kamo, tan-awa ninyo ang kaumahan. Hinugna ang mga bunga ug husto ng anihon. Ang nag-ani suhulan ug hipuson niya ang mga abot alang sa kinabuhing walay katapusan. Aron mga lipay ang nagpugas ug ang nag-ani. Kay husto ang giingon, lain ang magpugas ug lain ang mag-ani. Gipadala ko kamo aron mangani sa wala ninyo hagui. Ang uban mao'y naghago ug kamo ang nabulahan sa ilang hinaguan. Daghan sa mga Samarianhon ni atong lungsura nanuo kang Hesus kay ang babae miingon man, gisultihan ako niya sa tanan kong nabuhat. Busa sa pag-abot sa mga Samarianhon, gihangyo nila si Jesus nga magpabilin uban nila ug nagpabilin siya didto duha ka adlaw. Daghan pagayod ang nanuo kaniya tungod sa iyang gisulti ug giingnan nila ang babayi. Mituo na kami karon dili tungod sa imong gisulti, kundi tungod kay kami mismo nakadungog kaniya ug nasayod kami nga siya maugayod ang manluluwas sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Unsay feeling nga nakalingkod nagbalik? Diha sa atong unang pagbasa, mitapos kini og usa ka pangutana. Diha sa atong unang pagbasa gikan sa libro sa Exodo, mitapos kini og usa ka pangutana. Nagauban ba kanato ang Ginoo or wala? Mga igsuon ko diha ni Kristo. Niining pipila ka mga Domingo sa dili pa ang Bendita sa Lukay or ang Domingo sa Pasyon. Kining nahabilin nga mga Domingo, dunay mga hulagway nga mutabang nato pagtan-aw puhon sa Pasko sa pagkabanhaw. Mga hulagway kini nga dunay kalambigitan sa bunyag nga pagadawaton sa mga dako na o kanato nga murenew niya sa atong bunyag. Highlight na siya sa atong pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw. O karong Domingguha, ang hulagway mao ang tubig. O gipamatud-an ni Jesus nga siya ang buhing tubig, ang muinom kaniya dili na gayod uhawon. Hulagway sa tubig. Mahutdan tag tubig, unsay ato reaksyon na ay akong kasinatian dito sa balay, muingon gyud, bahala nagway kuryente, basta ay lang gyud down mawa ang tubig. Ay lang yung tao, no? Mapahong ang tubig. Dali-dali day pundo. La, paagas ang taman. Kay burn out. No? Kay among phenomenon dito, lahi man ang among electric company sa norte, basta mo paong ang kurente, muhinay man po, mawagin ang tubig. Mao nang
himan magkaratol mi og pundo og tubig. Again, bahalag way kuryente basta naa lang gyoy tubig. Unsa di ay ni kamahinungdanon. Nalang ko'y duha. Taas na ra ba ang gituyo nako nga tinaas akong basahon kay aron mubo ra man guni akong giandam nga wali. Bawi-bawi ra pod no. Duha lang ka punto mga igsoon ining hulagway sa tubig nga para nako sa atong pagpalawom niini paagi sa Ginoo sa iyang pakig-uban nato. Una, ang tubig magtambal sa kauhaw. Magtambal sa kauhaw. O yun mo, de? Okay, at least napay nanubag. Para katong, no? Magtambal sa kauhaw. Ug mauni ang tataw nga gilarawan sa atong Ginoong Hesukristo diha sa panagtagbo niya sa Samarianhon nga babay. Kauhaw. Mautong nagkalos, no? Og tubig sa atabay. Mga igsuon, ang Dios nga nagpakatao og mipuyo uban kanato misinati usab sa kauhaw. Gani didto sa tiilan o didto sa krus siya nagkanayon, giuhaw ako. Sa iyang pagka-Diyos, sa iyang pagpuyo uban nato, nakasinati sad siya sa maong kauhaw. Ug mianhi siya aron mahimong tambal, aron maoy mukwench, no? Sa unsay atong kauhaw. Miapil si Kristo sa kauhaw nato sa kalinaw. Miapil si Kristo diha sa kauhaw sa panaghiusa. Longing and thirsting for unity and communion. You thirsting for peace. Kauhaw sab sa paghigugma. Na ako'y nabasahan niingon, daghan ko no nato nga kay baw mo higugma apan nakasinati man og mga rejections. Daghan ko no nato buot sabton pero naamay kusog mo hukom. Unsa kaha nga gugma naa gyud ay ang kauhaw sa matuod nga paghigugma. Kauhaw sab sa matuod nga kalipay. Di ta kumpiyansa ini kumusta nato sa usa ka tawo o usa ka batan-on o usa ka anak. Wing smile lang na pero wa ta kay baw unsay naa sa iyang kinahiladman. Busa di ta magpuas, no? Di ta maluyaw kumusta anay sa usag-usa nya kun mahimo ato silang ingnon nga sulti ila mis tinuod di man kanamo hukman, no? Naami haron maminaw. Mao sana kauhaw sa pagpaminaway, no? Kuway klarong kalipay kun wa moagi og tarong nga pagpaminaway. Kauhaw sa panaghigalaay. Dunay daghan nato nga dunay longing for friendship. And niining mga butanga, mga igsuon, klase sa kauhaw nga ako lang na kit-an o napamalandungan. Miapil si Jesus niini aron ta matambalan sa atong kauhaw. Ikaduha, ang tubig hulagway kini nga gamiton sab nato aron maglimpyo sa unsay hugaw. Gamit kayo no. Banwasi ra gud ni. Pak. Naay abog kayo no na. Para nginig pangagi dili mo aris atong balay, atong kural hala. Basa na nagtubig no. Sa pa basta na live ra ba ni? Lahi mo na asa kung una-una, musumpay na ginunta ko. Limpyo sa unsay hugaw kana. Mga igsuon, mausad ang pamaagi ni Kristo nato.
to cleanse something what is dirty. Kahugaw pananglit sa pagdinumtanay. Kahugaw pananglit sa pagdinautay. Kahugaw sa sala. Kahugaw sa korupsyon. Nga grabe na og kadaot nga nahatag sa katilingban. Kani nga mga kahugawan, andam ni limpyuhan sa Dios. Nya, gipangutana baya gyud ta sa first reading. Nagauban ba gayud kanato ang Ginoo or wala? Mura magwala kay ato mang gipadayon gihapon ang kahugawan sa pagdinumtanay o pagdinautay. Naa pa man lagi ang korupsyon nganong dili man ta anda mo buntog ug mukureher niini ug labaw sa tanan mura nagpauraray pata sa sala. Nakig-uban ang Ginoo. We celebrated Christmas. We celebrated Pit Señor. Pero nganong dili man nato tugutan nga mutabang sabtas Ginoo nga malimpyuhan ang unsay kahugawan. Hulagway sa tubig ug ang Dios buhi nga tubig ug buot siya magtambal sa atong mga kauhaw. Naglimpyo siya sa unsay mahugaw. Niing paagiha, paubanon ta ang Ginoo hinaot paunta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak na bugtong Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasailuan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Puno sa pagsalig ipadangat nato ngadto sa langit nung Amahan ang atong mga panginahanglan. Muingon kita, Ginoo pamatia ang among pangamuyo. Ginoo pamatia ang among pangamuyo. Nga ang simbahan sa iyang pagpadayon sa misyon ni Kristo, buhaton ta niya ang kanunay, ang kabubuton sa Amahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa gobyerno kanunay maglantaw alang sa kaayuhan sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pangamuyo. Alang sa gubat sa Middle East, magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw didto sa Middle East o sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog, ug sayop nga paggamit sa gahom nga naglaglag kasakitan ug kamatayon. Sa kadaghanan magampo kita. Ginoo pamatia ang pangamuyo. Alang sa mga nasod sa pagpadayon sa kalinaw, magampo kita nga mga nasod maninguha unta pagpadulong sa masangputong pagwagtang sa mga kinagiban sa pagkigsangka ilabi na sa kaymanan nuklear ug ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasiya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita. Alang niadtong mga nagantos tungod sa hampak sa gubat,
nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta sa kanila nga tanang katawhan magpuyo diya sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Nga sa matag dagkong desisyon sa atong kinabuhi, pangitaon nato kanunay ang kabubuton sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga batanon maghihatagon og malipayong mutubag sa tawag sa Dios alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Nga imuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teopilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga sa katapusang gutlo sa atong kinabuhi, piliyon nato ang Dios kay kita iyaman. Magampo kita sa Ginoo. Dugang mga katuyuan atong ihalad sa hilom karon. Dungga amahan ang tanan nga among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon pagampo kamo, aron kining ako ug inyo nga sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. O Ginoo, malukmay unta ikaw nining among sakripisyo. Kami nga nagaampo nga pasayloon nimo sa among mga sala, maningkamot unta sa pagpasaylo usab sa mga sala sa among mga igsuon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay samtang nangayo siya og tubig nga mainom gikan sa babaeng Samarianhon, mihatag usab kaniya sa gasa sa pagtuo. Sa ingon iyang gitagbaw ang kauhaw sa pagtuo sa babay, aron mahaling diha kaniya ang kalayo sa gugmang Diosnon. Busa nagpasalamat usab kami kanimo
ug uban sa imong kagahuman ug mga anghel nagaingon kami. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubaligkan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila
ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang esposo. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa amahan, nga moabot unta ang gingharian, sumala sa gitudlo kanato ni Jesus. Kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan.
Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Maanaw sa kanimo. Ipakita ta ang panaginig sa unay. Shalom. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Lawat kanimo kung maayo. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Sa tao gipa
Magampo kita. Nakadawat kami sa pasalig sa kaluwasang dayon, ug nabuhong kaming ania sa yuta sa pan nga langit nun. Nagahangyo kami kanimo Ginoo, nga kining among gihimo pinaagi nining sakramento, matuman unta pinaagi sa buhat dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo sa kanunay ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family,